Hello, good day. Welcome sa atong ikaupat nga video sa pagtuon ning Wiener Integral. Warning lang, dili ko expert ani mo pagtuon ako ani. Og sure ko nga daghan kog sayop ani. Dili ni siya rigorous gyud og daghan kay hand waving ani. Aron lang makalahot tay sa discussion. Ang goal lang ani is makakuha tag idea og makatry tag integrate og functions nga define on katong continuous function c sub o na nag-start at x sub o equal to 0. Okay. So, last time atong gishow tong gishow nga ang kaning Borel cylinders with one restriction kay sigma algebra siya o katong w t sub 1 is dito siya measure siya sa pair nga measure siya sa pair nga measure siya sa pair nga c sub o o script b t sub 1 kaning w t sub 1 kay measure siya. Okay. Okay. So, ang next topic karon is okay, ang next topic is according to the book is ato na pong itry og kaning constructing or sabto na to ning Borel cylinders with two restrictions. So last time natay t sub 1 nga greater than 0 but less than or equal to 1. Unya inikuha na tog t sub 1, unya kada kuha pod nato og fixed tong t sub 1, unya kada kuha na tog Borel set ni R natay i-pair niya nga collection of continuous functions, no? Moto ato ang Borel cylinder with one restriction. Now this time, kung ako to na pong i-consider is katong ginatawag nila og Borel cylinders with two restrictions. So now suppose that we have two t's na. T sub 1 greater than 0, no? T sub 1 is greater than 0. Dayon, apog kay t sub 2 nga ang t sub 2 is strictly greater than t sub 1. And then we consider the quasi-interval of continuous functions nga defined ani. So na kay katuning ang i-pair nato ani is katuning mga elements sa c sub o such that ang position ni x at t sub 1 is greater than or equal to a sub 1 but less than b, and ang position ni x at t sub 2 is greater than or equal to a sub 2 but less than b sub 2. So, according to Ria, think of Brownian particles beginning at the origin and passing through the windows ai, bi at times t sub I. So, kung ano-ano mo ni siya, and manimura na siya og katong conditional probability. So, this situation is depicted in figure 5. So, pag moagi sa Dria, A1, B1, dayon dapat moagi po siya sa A2, B2, A2, B2. Dahil gikan ani nga quasi interval, naka i-assign ani nga W measure. Ang W measure nga i-assign nato is kani. So, why this measure? It is determined as follows. So, given the probability of a Brownian particle starting at the origin at time t0 and passing through the window a1, b1 at time t sub 1, and given furthermore, so conditional ni siya nga probability. Furthermore, that is, it has passed through this window at time 1. Let us calculate its probability of passing through the window a2, b2 at time t sub 2 greater than t1. So, di na nato na grabe technicality sana. Tanaw na ko. Kay, giunsan niya ni pag-solve. Iyang gibahin ni.
So grabe siya og technicalities. So atong buhaton na lang ani is ato na lang na siyang dawaton diretso nga ang measure nga i-assign na to ana is kani. Okay. Ang tanggalon kaya ato ning dadon sa paint. Okay. Ato ta sa kuan. Paint karon. Print screen. Ato ta paint. Control V. Kasi sa inyo kung tingog medyo pagaw ko. Safe na po yung naminaw ani no. Control C. As a notepad. Control V. Ay. Okay. So magbuhato na to ani is according dito as a book is mag-fix. Mag-fix sa ano man to? Mag-fix sa at i-fix nga t sub 1 nya o t sub 2 kani fix ni silang duha. Okay, man mo fix ana magkuha na pug ka og duha ka interval nga half close, sorry, A1 B1 o pikas pod half close half open, sorry. So na kay A2 B2 nya gikan ani na kay i-associate ani nila kani nga set. Okay, so ato ni siyang i-clarify. So ang may tabo is na kay duha ka pair no. Duha ba ka pair? Sige. Na kay T1 is than T2 is than or equal to 1. Nya na kay collection diri na duha ka half close half open intervals. Na kay A1 diri, 3B1. Diri po sa pikas na kay A2 B2 na kay i-associate ani nga set. Ang i-associate na to ani nga set is katong subset ni C sub O. Subset ni C sub O siya. So, ang i-associate na to ani nga set is katong mga collections, continuous functions na mag-start sa 0 such that ang ato ang x t sub 1 is greater than or equal to a sub 1 but less than b1, and ang ato ang x t sub 2 is greater than or equal to a sub 2 but less than b sub 2. So natay gi-associate. So ang first mag-fix ta og t sub 1 og t sub 2, dayon mag-fix ta og half close half open intervals duha ka buok, dayon natay i-associate nga subset ni C sub O. Now gikan ani nga set na pud tay i-associate ani niya. Natay i-associate nga number. Ang pangalan na to nga number kay measure, no? Measure ana nga set. Now according diri ang i-associate ko na to ana nga measure is kani. So ato ni siyang dead on print screen. Pihaw na to na. Control C. Control V. Okay. Muna ito ang i-associate nga number niya. Number ni siya kay gi-integrate naman. Okay. Muna siya ang i-associate na to nga number na niya nga set. So kibali tulo ka association no.
First na kay T1 o T2 ug na kay half close half open intervals na kay i-associate ana nga subset ni C sub O. Na dayon gikan ana na dayon kay i-associate na pod nga i-associate nga number. Okay. Yan tawag dayon nato ana nga number kay muna siya ang measure ani kani kani akong kuan siya half close o half open interval. Okay, para sa gyapon ni siya katong sa case nga kuan, sa case nga one restriction pwede ni siya i-generalize na pod into bisag unsa nga general nga Borel set. Okay, di na taan nga technicalities. Okay, so next, as before, we replace the Cartesian product of the two half close half open intervals with an arbitrary Borel set P sub 2 in R2. That is for the Borel cylinder kani siya ni natay i-associate ani niya nga number nga gitawag na tuog measure. So ang kani manggong half close half open product sa half close half open pod kani siya is Borel man ni siya, Borel set ni siya sa R2. Okay, so karon instead nga half close Cartesian product himuo na siya og general nga Borel set sa R2. Okay, nya gikan dra na dayon kay ma-associate nga number kani. So generalize lang siya. So balik ta sa to ang note. Okay, so mao ni siya instead nga half close half open product sa duha ka half close half open ato siyang pulihan og general nga Borel set. So generalization to any Borel set in R2 or R squared. So ato lang buhaton first is mag-fix gyapon ta. Fix T sub 1 greater than 0 less than T sub 2 less than or equal to 1 o magkuha po ta og Borel set. Ang iya dito is naibutangan niya 2 dre nga element siya sa Borel sets ni R2. Okay, so may tabo gyapon is murag gyapon kag na ay ordered pair 0 T1 less than T2 less than or equal to 1 o P2 na. Okay, dahil gikan diha natay i-associate ani nga sub collection ni C sub O nga x dot element sa C sub O such that ang ato ang pair nga x t sub 1 o x t sub 2 kay element sa B2. Okay, dayon gikan ani na po kay i-associate na pod nga number. Ang i-associate na to nga number ani is katong gipangalan na to og sa to according diri sa book. Ipangalan niya og WT sub 1 T sub 2. So measure ko na siya. Okay, nga integral sa kani o kani. So duha na kabuok k na to dre. So atong buhaton ani isa to siguro ni siyang ikuan. Dadon dito. Ito ni siyang dadon dito para di ta malimot. So print screen, ito tag paint. Control V. Control C. Control V. Okay. Okay. Muna siya ang ato ang i-assign nga number. So ang tawag di ani nga set
gidenote niya ni nga set as script B T sub 1 T sub 2. Yang gi-assign niya na nga number is kaning double na nga integral. So, same case dito sa ibabaw, double integral gapon. So, diri apod is double integral na. Unya, kuha na siya, general nga Borel set ni R squared. Okay. So, maura na siya, no? Wala may laing gisulti ato dito. So, where D of psi 1, psi 2 denotes the Lebesgue integral in R squared. Now, the set of continuous functions the set of continuous functions script B, T1, T2 is a Borel cylinder with two restrictions. So, dre. Atay example, fix T sub 1 less than T sub 2. The collection of all Borel cylinders in C sub O whose base is a Borel set in R2 is a sigma algebra of subsets of C sub O. So, ang kaning siya nga example kay mura mo exercises nga gi-answeran na to last time. So, basta duha na Borel cylinder with two restrictions na. Okay. So, balik na rito. Ang tawag ani is Borel cylinder with two restrictions. Okay. So, walay special nga kuan. Walay special na niya nga meaning. Dayon, ang kaning integral diri is kuan siya, double integral over B2 katong Borel ato na cylinder. So, naa kay kaning K, kani siya, K psi 1 T1 is kuan siya, 1 over square root of 2 pi T times EXP sa negative psi 1 squared divided by 2T. Nga dayon ang kani siya, kay may mo na ni siya og 1 over square root of 2 pi times T2 minus T1. Dayon, AXP sa negative psi 2 minus psi 1 squared over 2 times T2 minus T1 times D psi 1 psi 2. Okay. Now, na ako'y nabantayan ani. Wala nato ni. Tawag nato diri og observation. Sorry. Observation. No? Sa Borel cylinder with one restriction. Okay. Natay BT1, no? BT1. Ang gi-associate na to nga measure ani is WT1 ni BT1 which is equal to the integral katong ma-associate ni mga Borel set, no? Na makagi-associate ani nga fix nga T sub 1 og Borel set B1. Then ang measure ani is over B1 times 1 over square root of 2 pi T times EXP sa negative psi 1 squared over 2T D of psi 1. Now, kung manotice na to, ang kani siya is mo ni siya ato ang row, no?
Row psi 1, which is muna siya ang PDF. Muna siya ang PDF. PDF ni siya sa ito ang random variable x at t sub 1. PDF na siya. So, kay mo follow man ani, gikan ani mo follow na si x t1 is a Gaussian, no? So, reason. Kuha ni siya. Gaussian random variable with mean 0 and variance nga kani ang mogawas gid ani is t1. Muna siya. Now, kung moadto po ka sa kuan na, balik ko na to, no? Kung nakay fix nga T1 o nakay fix nga B1, nakay ma-associate ana nga subset ni C sub O, nga gipangalan na to script B T sub 1. Unya dahil nakig-associate ana nga number. Katong measure niya, gipangalan og WT sub 1 of script BT1, which is defined to be the integral of script B1, the integral over the Borel set B1 of 1 over 2, 1 over square root of 2 pi T1 exp kani. Unya kani siyang susulod riya is muna siya ang PDF at psi sub 1, which is the PDF sa tuang random variable nga x T1. So mo imply na siya nga ang x T1 nimo is a normally distributed random variable with mean 0 and variance T1. So muna siya sa 1 restriction. Now, kung maadto po ka sa Borel cylinders, no? Borel cylinder with 2 restrictions na. Ang may tabo ato is naa kay script B T1, T2, kani nga set, kani siya is subset ni siya ni C sub O. Ang gi-associate nimo ani is duha. B2 ni siya nga element sa Borel set ni R squared. Okay. Okay. Gikan ani naka-i-associate na pud ani nga katong number nga gipangalan o katong measure niya, no, or number lang nga gipangalan na to og WT1 T2 na siya BT1 T2, which is defined to katong Lebesgue integral kato sa tudriya B2 sa 1 over square root of 2 pi T1 times katong exp, no, exp sa negative psi 1 squared over 2 T1 tayo na po yung kay i-product ana nga 1 over square root of 2 pi T2 minus T1 times exp ana niya, which is negative of psi sub 2 minus psi 1 squared over 2 times T2 minus T1 d psi 1 psi 2. Now, kung manotice na po nato, kani siya dre, kana siya is kuan man ni, kung aton ing tan-awon og taman, PDF man ni siya sa random vector. Mura siya og PDF sa random vector. Akong tan-awon is PDF ni siya sa duha ka random vector nga x nga siya x T1 ug x T2, no? Kunya kabalo nga pag PDF ni siya sa random vector, kung susiho na to, kuha ni siya PDF ni siya sa PDF siya sa random vector. Nya sa may masulti na to about niya na ni siya, diba, pag
pag normal, assume na to ni siya. Assume that this is a normal random vector. Then kung normal random vector ni siya, sa to pa na ani siya mean nya naapod ni siya katong covariance, no? Ani siya covariance matrix sigma. Now, ngano nakasulti ko nga kuha na siya based po sa kuang experience, no, sa mga nakita nako last sa una. So, kung aron ma-convince ka atong tan-awon diri sa Google, isig sa Wikipedia ra gyapon ipadulong. PDF of a normal random vector. Gaussian random vectors. Sige dabi. University of Utah. Ay. Isa na kay ngita pa ta sa PDF. Kaya na lang sa Wikipedia. Oo ni siya. O PDF sa random vector. Okay. Kani diri nga part, PDF ni siya sa random vector nga 2 pi raised to the power of negative k over 2 times determinant sa imuhang covariance matrix times exp sa kani siya. So ato nirong isa-isahon, no? So unsa day ang covariance matrix ani? So kung i-simplify nato na siyang taman, na-memorize mo siguro nako ni. No? Naabi kay k psi 1 t1 times k sa imuhang psi 2 minus psi 1 o t2 minus t1, which is equal to 1 over square root sa 2 pi t1 times exp sa negative psi 1 squared divided by 2t1 times 1 over square root of 2 pi t2 minus t1 times, hindi na natin ibutang sa boss, exp sa negative psi 2 minus psi 1 squared divided by 2 t2 minus t1. Ito na siyang i-simplify. Mahimo ni siya og 1 over isulod tanan ni siya na kay square root sa, of course, no, square root sa 2 pi square root sa 2 pi squared dayon t1 times t2 minus t1 dayon itong i-combine na kay exp sa negative 1/2 sa sum, no, sa sum sa psi 1 squared over 2t, wala na ito. Okay, alright. t1 plus psi 2 minus psi 1 squared divided by 2t at t sub 2 minus t1. Now, ang forma dito no? Ang forma is 1 over, tanaw na ito ba? Eksakto ba ko? Nasa itong Wikipedia.
Print screen na lang ni. Print screen na doon sa paint. Control V. Uy. So, Control V. Control V. Ayun, Control C. Control V. So, ang ato ang goal karon is moin ani siya og porma, no? So, moin ani siya og porma ba? Kani. So, ang imuhang sigma diri kay mo gitawag og covariance matrix. So, kay duha man ni ka random variable xt sub 1 ug xt sub 2 sa to pa ang ato ang sigma diri kay 2 by 2. So, ang ato ang k diri is 2 pod, which is kani nga part diri mo ni siya diri. Gisulod lang nato sa dako nga square root nga symbol. Ug kaning determinant ani is mao ni. Ibutang lang siya sa square root. So, i-assume na to gud ni tinood. So, mo-imply ni siya nga kung nag-exist ang ato ang sigma nga covariance matrix, ang determinant sa tuang covariance matrix sigma is equal to t sub 1 times t2 minus t1. Now, kung ma-remember ninyo, ang covariance matrix ay determinant sa tuang 2 by 2 is katong, for example, na kay matrix nga A, B, C, D. Ang determinant ana is AD minus BC. Kani, kung ato ni siyang i-expand, mahimo ni siya og T1 times T2 minus T1 squared. So, gikan diri pwede ta mag-assume nga ato ang sigma is kani nga matrix. T1, no? Dayon, T2, dayon diri at T1 gihapon ug diri kay T1 gihapon. Now, anong pwede ko mag-assume ana kay ang kani ba kay covariance ba ni siya? Covariance sa x T1, x T1, no? Which is equal to variance lang ni siya. Variance ni x T1, which is of course equal to T1. Same po dire. Covariance ni siya sa x T2 o x T2, which is equal to T2 rapod. Now, ang dapat ni kaning ato ang matrix nga sigma kay symmetric. So, tama ra nga kung T1 dire, T1 po ni dire. Okay, ang kaning T1 karon dire kay covariance maka ni siya sa random vector nga normal. I-assume na to. Ang kaning T1 is covariance ni siya sa saan ni siya dire okay raman kay di man magmatter kung magbali-bali. xt1, xt2 is equal na siya sa t1, no? So, ang akong tan-aw ani is naimurag function ba? So, ito pa, ang covariance diri is a function. The covariance of xt1 of xt2 is equal to minimum sa t1 o t2. Na. So, kung ato na siyang i-simplify further, ma-imply ni siya ang sigma di ay nato is matrix ni siya na minimum, no? Assuming na kuha ni siya. Pero sa bagay, sure man ta nga ang T1 o T1 kay mas gamay kang T2. So, mahimo ni siya diri og T1, diri mahimo siya og T2, T1, T1. Okay, so, naanataan ni, no? Naanatay sigma. Ang sunod na to nga, una-unaon aniron is, kung tanaw na to ning porma diri natay inverse matrix sa sigma.
sa tuwang matrix sigma. Now, kung sa ganito idagway sa inverse matrix, inverse matrix of 2 by 2. Ito naman ito specific na formula. Kung kita ka memorize good. Sila daw. Okay. Kung ang determinant not zero, of course, imo siyang balihon, no? Dayon negative kaniyo. So, mo follow nga ang inverse ani is kani sigma inverse ani is katong 1 over determinant man. So, naatay 1 over T1 times T2 minus T1 squared. Dayon, balihon. T2, T1, dayon negative T1 o negative T1. Muna siya tong inverse matrix. Sure man ta nga si x T1 ang normally distributed man ni siya. Ang mean is 0, ang variance niya is T1. O si x T2 pod kay normally distributed po siya with mean 0 o niya variance T2. So, giikan diri mo follow nga ang ato ang random vector x nga naay components. Sorry sa kuwang obo. X T1 o x T2. Kay normally distributed ni siya with mean, no? Ang iyang mean kay 0, 0, vector. Unya iyang covariance matrix kay T1, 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 T2. Okay. Muna siya. So, gikan ani, mo follow nga ang PDF ani kay kani og porma. So, atong buhaton nun isa to ning kopyahon. Idag. So, mali. Ito ni siyang idag 3. Ay, di ko magamit. Yes. Ay. Na. So, kung atong na siyang i-pattern, dapat mapares na siyang dagway dito sa ibabaw. So, i-pattern na to. I-pattern. Okay. So, naakay atong K dria is 2, 1. So, naakay 2 pi negative 2 over 2 times ang determinant ni sigma. So, naakay square root gyapon ni. Ang determinant ato dito is T1 times T2. Naakay T1. So, naakay T2 minus T1. Naakay negative 1/2. Dayon, AXP sa negative 1/2. Ang mean ba na to kay 0. Nya, nga to ang mean na to is 0. Nya, sa to pa ang x minus mu, which is vector man siya. Nga, xt1, no? Pero dito sa case nga kuan kay tawagan na dito. I-change of variable na magud dito. Unang name na lang siyang psi1. Katong gigamitan og change of variable formula. So, na kay x t1, no? Pwede rin na-delete na lang x t1 kay lagi. So, ito na siyang erase. Mahimo na siya og psi1, psi2. Mainusan naman siya og katong 0 vector, of course. Ma-retain siya. Psi1, psi2. Okay.
So gitranspose man kay tungod aning t diri so naa kay vector diri nga psi 1 psi 2 then ang inverse ato nga matrix is itong isuwat diri ang inverse ato nga matrix kay 1 over t1 t2 minus t1 times ang matrix na to is si dagway ato matrix kaniha gibali so natay t2 t1 negative t1 negative t1 times katong matrix na to psi 1 psi 2 okay. So atong next goal karon is ato ni siyang isulat nga parehas dito sa ibabaw. So na kay 1 over na kay 2 dire 2 so maparehas na siya og square root negative 2 pi squared times determinant ato which is t1 times t2 minus t1 no dayon exp okay. Then pwede na ito na ipagawas ng kuan. Kaning T1 times T2 minus T1. Pwede na siguro na siya. So naa kay negative 1 over 2 times T1 times T2 minus T1 times kung mahimo naman na siya diri psi 1 psi 2 dayon kani sa ibabaw kay mahimo na siya og matrix nga t2 times psi 1 minus t1 psi 2 negative t1 psi 1 plus t1 psi 2 no dayon simplify pa gyud kani siya mahimo na ni siya og sa may itong mahimo ni siya og psi 1 man so na kay t2 na kay psi 1 squared no psi 1 squared minus t1 psi 1 psi 2 dayon minus t1 psi 1 ay sakto ba ko psi 1 psi 2 na ni dire kay kanay naman agi so psi 2 plus t1 ra gyapon psi 2 squared dayon cancel so may pwede ba ta maka-cancel out dali mahimo ni siya og 2 agar kuntan psi 2 mali psi t2 psi 1 squared then minus psi 1 psi 2 okay then there's pikas kay psi minus psi 2 psi 1 okay plus t1 psi 2 squared okay so mahimo na ni siya og t2 psi 1 squared minus 2 times psi 1 mahimo ni siya og t1 psi 1 psi 2 no plus t1 psi 2 squared so after ana nga simplification mahimo na ni siya diri og equal to 1 over square root of 2 pi times t1 times t2 minus t1 sila tanan nasa square root sa exp sa negative 1 over 2 t1 t2 minus t1 times times ni siya kanang sa ibabaw na to no pwede rin tanggalon din 1 okay
Kaya nasulod naman siya sa XP bitaw, EXP. Okay, so na kay 2t psi 1 squared minus 2 t1 psi 1 psi 2 plus t1 psi 2 squared. Okay, so ang pangutana karon kay mo ba nitong equal ba ni siya sa k psi 1 o t1 times k psi 1 minus psi 2 t2 minus t1, no? Which is, in fact, para sa gini siya. Kay mahimo naman ni dahil sa diriya og katong mga factors na to. Mahimo naman to 2 pi squared dayon katong t1, t2. Di na to na problema ko ni. Ang problema ko na to katong duha ka exp nga psi 1 squared over 2t1 times exp sa negative psi 2 minus psi 1 squared divided by 2t minus t1. So, bato naman na to ani kay i-add naman lang nato ni diretso. No? Dayon mag-factor out ta. So, mag-factor out ka og 1/2 kanilang resolute. 1/2 factor out ko t1 t2 minus t1. Okay? Kaya nag-factor out magkag t2 minus t1 dapat nakakadri ay psi 1 squared t2 minus t1 nag-factor out po kag t1 mag add bugad sa pikas og minus psi 1 squared og mag-multiply ka sa pikas og t1. Then to confirm lang, of course mahimo naman ni siya og consistent dito sa taas. So, mahimo na dahil ni siya og t2 psi 1 squared minus t1 psi 1 squared. Okay, plus na kay t1 gyapon diri psi 2 squared dayon minus na ka nga t1 psi 1 psi 2 dayon plus t1 psi 1 squared. Okay. 2 ni diri, sorry. Napakay 2t1. So, cancel out. So, ang mabili na lang ni mo diri is kani equal to 1 over square root of 2 pi squared t1 times t2 minus t1. Sila tanan na sa sulod sa square root sa exp negative na kay ito na to deh. Sige, t2 na lang. t2 psi 1 squared negative siya, no? Negative pa to ito sa taas. Negative sakto. Negative, kulbaan ko da. Negative 2 t1 psi 1 psi 2, no? Plus so ito t1 psi 2 squared sila tanan i-divide sa 2 t1 times t2 minus t1. Okay. Which is in fact equal na siya sa ato ang kuan katong gisundog-sundog na itong form yan na kay 2 pi raised to the power of negative 2 over 2 dayon determinant sa tuang itong gidefine na itong covariance matrix negative 1/2 times AXP sa negative 1/2 dayon katong vector na to nga vector nga psi 1 psi 2 dayon katong ato ang inverse dayon psi 1 psi 2. So kung i-define na to ang covariance ni kuan, so
This implies that if we define, no, if we define the covariance of katong xt1 na to o xt2 as the minimum, no, as the minimum between t1 o t2, makadefine ta og gikan ani makadefine ta atong kuan na to. Makadefine ta atong sigma na to, which is equal to t1, t2, t1, t1. So, gikan diri sure na ta nga ang kuan di ay ang Borel cylinders, no? Borel cylinders with two restrictions kay kuan di siya associated ra siya sa random vector nya duha ka buok ang components nya Gaussian siya nya ang mean niya kay 0 0 unya ang yang covariance matrix kay kato where ang covariance sa duha ka ang covariance sa xt1 ug t2 nimo kay minimum sa t1 ug t2 ra. So pwede na to ni siya ikuan diri PDF sa xt1 t2 ni siya. So somehow pwede na to siya i-generalize, no? So balik ta. So pwede ta mosulti atong atuang observation karon, ikaduha nga observation nga kung naa kay fix nga kuan, naa kay fix nga t sub 1 o t sub 2 nya naa kay Borel nga elements sa Borel set sa R2, no? I-associate biya nato ni siya sa subset ni C sub O nga gipanganlan nato og BT sub 1, T sub 2 nya kanay pud siya kay i-associate nato siya sa katong number or measure niya kani. And then ang definition sa measure ani niya is katong integral over b2, no, double integral na ni siya sa k psi 1 t1 dayon k psi 2 minus psi 1 dayon t2 minus t1 d psi 1 psi 2 nya dayon na kanida ay napakita na to nga kuha ni siya PDF ni siya PDF na siya PDF na siya sa tuang random vector x nga ang components kay x t1 x t2, no, na normally distributed nga ang mean niya is 0 0. Okay, then ang ato ang covariance sigma, then ato ang covariance sigma diri is ang covariance sa x ti x tj is equal sa minimum ni ti o tj where si I nimo kay mag-run from 1 to 2 ug si j pud nimo kay mag-run from 1 to 2. So at least nanatay kuan ani kay according dito nila asahon ta natay gibutang dito natay gisulti dito about ani nganong inani ang measure, nganong inani ang pag-define sa measure niya. Ang sulti niya diri is why this measure kani good ring apart. So kani why this measure. So given the probability of a Brownian particle, so in fact kuan ra gyapon ni katur gyapon ni mga Brownian particle related ra ni sa katong isa ra ka particle na to nga gi-associate na to xt. So given the probability of a Brownian particle starting at the origin at time 0 and passing through the window A1 B1 at time t1, and given furthermore that it has passed through this window at time t1, makalculate nimo kung unsa ang probability nga mo pass siya sa A to B2. So kuan siya
conditional siya nga probability. Conditional siya nga probability. Unya, kung naamang good kay particle, unsa gintay kung mo ni ato ang particle, kung mo ni ato ang T1 o mo ni ato ang T2, butang ta nga ang ato ang particle kay diri ning agi, unsay probability or or kung musulitag expectation kung si position ni sa imong particle sa T1 is na diri, asa ron ang position sa imong particle at time T sub 2, asa iyang position. Pero tungod kay continuous biya ni siya, continuous niya, gradual lang iyang pagliho, pwede ka mag-assume, no? Mag-expect ka nga ang position niya at T sub 2 is naar gyapon dira, posible nga naar gyapon dira. Pero around diri, pero unsa kalayo gikan diri, muna tong magawas tong variance, no? Variance meaning unsa siya kalayo sa ato ang expected nga position. So musulita og kuan ni diri, tanatog saywan ni diri, saywan pwede gyapon ta makasulti nga saywan gyapon ni diri, no? Nya ang variance niya is T sub 1. Ang variance niya is sub 1. So, humon siguro na ipasabot sa covariance good unsa ang relationship sa duha, no? I don't know, dili jud ko expert mo daning probability, but muna ako ang interpretation ani. Comment lang mo og sayop ko. So, okay na ni siya. Kung ang imong random variable kay kung imong T kay isa ra ka buok, katong Borel cylinder nga isa lang ang restriction, associate nimo siya og random variable lang o random vector nga ang component kay isa. Kung ang imong Borel cylinder kay with two restrictions, associate nimo siya sa random vector nga duha ka buok ang component. So, muna itong ipakita diri. Hopo diri sa ibabaw. Katong sa kuan. So, buhatan na itong summary nga wala na itong mga details. So, summary. Na kay T1, na kay P1. Associate nimo siya sa Borel cylinder with one restriction. Ma-associate nimo ni siya sa random variable x T1 na normally distributed with mean 0 and variance 1. Kung siya itong nakita dito, first observation. Next is kung na kay, of course no, greater than 0 but less than or equal to 1. Kung na po kay duha, ni 1 nya na kay B2 na element siya sa Borel sets ni R2, na kay ma-associate ani nga katong subset kani, subset ni siya ni C sub O, na kay ma-associate ani ni subset ni C sub O BT1 T2, kunya kani siya kay ma-associate nimo siya sa random vector nga ang iyang components kay XT1 o XT2, no, which is normally distributed. Ang iyang mean kay katong 0 nga vector o sigma, no? Nya gi-define na to ang sigma diri as katong covariance lagi. Itong mo gamit ang touchscreen ba? Covariance ani niya xti o xtj is equal to minimum sa ti o tj. Okay. Now, pwede na tamo adto dayon sa tulo na kabuok, no? So what if tulo na kabuok ang distribution, tulo na kabuok ang restriction. So na siya gihatag diri. The procedure is clear. Fix ang T sub 1, T sub 2 nimo nga makasatisfy ani nga inequality, no?
Borel set B sub n nga naapod sa Rn subset siya ni Rn niya. Borel set siya ni Rn, sorry. Naa kay ma-associate nga subset ni C sub O kani. And ano siya ang imong gi-associate, no? Nga script B T sub 1, T sub 2 up to T sub n. Nga dahil na po kay gi-associate nga number ani niya diri. Wherein gipakita na to dito sa to ang Borel set nga duha ka buok nga ma-associate na po nimo ni siya sa katong imuhang random vector nga ang components kay n nakabuok xt1 antod xt sub n. Then normally distributed siya. Ang iyang mean vector kay 0, 0, 0. Yang iyang covariance matrix kay gidefine na to as nato. Okay. Ang nakalindot mong gudani is musayon ang integration kung inaani pwede nakalimtan dayon ang mga measures. Okay. Ikan dari so pwede ta mag-assume 3. So butang na to na kay associate na kay T1 less than T2 less than and so on less than Tn. Yaday na kay Borel set ni Rn, no? Na kay ma-associate ani nga siyempre katong script B T sub 1, T sub 2 and so on up to Tn, no? Which is defined to be katutong mga continuous functions nga nasa C sub O such that kani siya which is klaro kay nga nagsulti sa tuwa nga random vector ni xtn, no? Element siya sa bn. Gikan diri na napugkay ma-associate anin niya nga number katong libeg integral nga n times na iterated nato na itong i-copy paste kani. So print screen doon ato sa print Control V. Muna siya. Itong di-associate niya measure niya. Di-associate na itong number. Okay. So, gamit itong ito ang murag na kita nga kumbaga pattern nun sa ba. No? Gamit to siya pwede ta mag-buhat-buhat o kung sa ba relationship na naunsan mo ni kung gamit nila ni. Okay. So, ato ni siyang, pwede na to ni siya limpiwan, no? So, na kay 0, T1 less than T2 less than and so on up to Tn. Dahil na kay Bn nga element sa Borel set siya ni Rn. I-associate ni mo ni siya kang script B T1, T2 and so on, Tn. Dayon, ang mahitabo dahil is pwede mo ni siya i-associate sa random vector x bar nga n kabo components. Ang components niya kay xt1, xt2 and so on up to x tn, no? Nga normally distributed nga ang iyang mean kay 0 tanan or the 0 vector sa Rn. Ni dayon ang iyang kay covariance matrix diri. No? Then ang covariance matrix ano niya is katur gyapon. The covariance of x ti of x tj is equal to minimum sa ti dili j ti dayon tj where ang I nimo kay mag-run from 1
to n, o si j nimo kay mag-run from 1 to n. Muna siya. So, tungod ani, makalculate na nato ang kuano. Makalculate na nato tong measure ani. Yeah. Gamit ni. Okay. So, mahitabuan ni ron ang integration ani kay dili na siya ingon nga kuti og hadlo kaayo. Kay i-consider na mo lang nimo siya as random variable nga normally distributed. Mahimo na lang siya og magamit na lang ta og change of variables formula. No? So for example, change of variables formula ta. So naatay T1, no? Naatay T1. Pwede nimo siya i-associate sa random variable nga xt1. I-define siya sa atuang, in fact na-show na nato ni last time. Ang yang sample space ani is C sa buong yapon. Nya ang Borel sets ani niya is BT1 1. Nya ang measure ani is gitawag na to katong WT1. Okay? Nya paingon ni siya sa R dahil Borel sets ni R. Ana to siya. Gikan ani katulaging kuan kay naka-induce ni siya og measure sa script BR, no? So kung magkuha ka random vector man ni siya, so this implies that for A ni B1 nga naa sa Borel sets ni R, ang xt inverse ni B1 kay element siya sa kani. So in fact ang kani siya is katuning mga x dot nga naa sa C sub O such that ang imuhang xt1 is element sa B1. Okay? Muna siya. So naani siya sa script BT1 1. So, ma-imply na siya nga for any script B1, yung element sa Borel sets, no? Borel sets ni R. Ang T1 sa X T1 inverse ni B1, which is equal to WT1. In fact, kani mo ni siya ang kuan, no? Mo ni siya ito ang script BT1 is equal to kani measure na to ana is measure siya sa script BT1, no? Which is equal to katong integral over B1 times 1 over square root of 2 pi t times AXP sa negative psi 1 squared divided by 2t1, 2t1 d psi 1. So, which is na-show po na to ni nga ang kaning WT1 kay paano siya? Probability measure ni siya sa ato ang Borel sigma algebra nga kani. So, gikan ana karon mo imply na siya nga ang composition WT1 composed with XT1 inverse is a measure, no? Is a measure on the measurable space R BR. Unya, ang kanibya kay mo ba yung gitawag og distribution of x, the random vector xt1. Okay? Gikan ra kay distribution man siya of xt1. Unya, ang distribution is equal to some integral, no? So,
mo follow nga ang kung magkuha ka og Borel set P1 ni R1 or R, ang distribution ana niya is katulagi WT1 kani XT1 inverse ni P1 is katong integral which is rho of x dx. Ang kani siya kay so mo imply nga ang d no dWT1 kani x T1 inverse is equal to rho x dx. Muna siya itong gamiton sa change of variables formula. Change of variables formula. Okay. So, change of variables formula man siya. So, may naano. Okay. Ikan sa change of tungod ani mo dali na lang ang calculation tanan. Mahimo na lang ni siya og biskay nag-integrate ka sa over C sub O. Mahimo na lang sa integral na lang sa R tungod sa change of variables formula. No? Unsaon man ni siya. Pwede pa ta maggama-gama, no? Maggama-gama ta. Okay, pwede ta maggama-gama, no? Okay, sige, maggama-gama na tabi. Na, konsekwensya ni. So, for example, iba ang expectation mong good kay ang expectation mong good sa imong random variable is kung ano siya. Kito ni siyang average sa tanang value. Average sa tanang value sa over sa imong sample space. No? Impas na ni 1 hour pero sige lang. Expectation of a random variable. Okay. Kung kwaon mo mo siya, ang meaning ramang good sa expectation sa random variable is tanang values mo siyang i-add tanan itong sa continuous. Kani kay kuan naman ni igamitan naman ni og order. Ang expectation sa imong random variable is kani mogid ni siya na kay probability space omega sigma og p. Mo ni siya ang imong expectation sa random variable. Katujong pinakakuan tawag ini. Pinaka definition tong dili tong pang undergrad. Okay. Katong pang undergrad mo gawas ra to og magamit na Obradon-Nicodim derivative. So, atong sulbaron na ron ang iyang expectation. So, expectation. So, mo follow kaya nga xt na to is random variable mo siya. Ang expectation sa tuang random variable xt is equal to the integral of c sub o, no? Sa tuang para mas dali ni sa unaon ng atuang element sa mga c sub o kay pangalan natog omega. Actually, kaning xt na to is placeholder lang ni siya. So, may mo na siya og xt sa mga omega, no? xt sa mga omega of katong measure na to. Siyempre, ang measure na to diri ang nagigamit is T1 omega, which is equal to katong gamit ang change of variables formula. Mahimo na siya gamit ang change of variables formula. Real number man siya always. So, ang gamito na to diri nga function is katurang f, which is the identity. So, mahimo na siya og integral over r of x of katong
kuha na. Mahimo na ni siya og kani. Mo man sulti dito sa change of variables formula. So mahimo na ni siya og katong ang gamiton rin nga kay naa naman ta sa R. Naa naman sa R ron gibalhin naman ang integration over R. Ang gamiton nato nga measure is katunang measure karon nga gi-induce ato ang random variable xt dito sa measurable space R script dr. So d w t1 composed with x t1 inverse sa x unya kay naamataan niya formula kani rho x dx naman na siya. Okay, so mahimo na ni siya og negative infinity to positive infinity of x rho x dx. Nya ang rho baya kay kuha ni siya, ang formula ni is fix ang t1 ito, positive infinity of x times 1 over square root of 2 pi t1 times axp negative x squared over 2t1 dx, no? Which is equal to 1 over square root of 2 pi t1 times integral sa negative infinity to positive infinity sa x times exp negative x squared over 2t1 dx. Now, kung naunin mo ni siya, mo man itong undergrad definition, no? Undergrad definition of the mean of a centered normal random variable. Of course, which is equal to 0. So, piting okay ha kayo niya. So, kung ma-define mo ang covariance matrix, automatic, ma-solve na nimo siya or wala na ka nag-integrate. Wala na ka nag-integrate sa sabaw. Kung dili nag-integrate na lang ka over R gamit ang change of variables formula. Which is, mas dali na lang. No? Okay. Din lang sa takot o next time na pod. Amazing siya. Para sa ko kay amazing. Thank you. Next time na pod.